Hello, kumusta ka mong tanan din ha? Sama sa gihapon, magtuon kita sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Nga gi-record ni John. Sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Nga hinaut pa untang ang Espiritu Santo mag-uuban kanato karon. So mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga ikaw mianhi din sa kalibutan aron nga mo'y magtubos sa among sala. Daghang salamat ni Juan nga iyang gisulat ang imong kinabuhi. Hinaut pa unta nga kami karon makakat-on sa imong itudlo kanamo. Hinaut pa unta nga imong abrihan ang among kasing-kasing. Abrihan nimo among dalunggan nga kami makadungog. Ang among huna-huna usab Ginoo nga ang mga prinsipyo nga among makuha niini among magamit aron nga kami makasimba sa espiritu ug sa kamatuoran. Kining tanan among pangayo sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Kumusta ka mo dinha sa BJMP Giholngan, BJMP Vallehermoso, ako mga relatives, ako mga amigo dito sa States, kumusta ka mo tanan? So, karon murag naay contrast. Sa usang semana, dinhay atong tan-awon nga murag naibaho kaayo. Baho ang kinabuhi. Og karon nga pagtuon nato sa kapitulo 12 naay mabango kaayo, humot kaayo. So atong tan-awon unsa man ni. Ang akong duha ka po nga babae, si Trinidad ug si Emmanuel nagbisita din hinamo karon gahapon. Kini sila mga 8 and 10 years old. Miadto mi sa mall og natingala ko nila, grandpa, moari ta diri sa Sephora, moari ta diri ay magpapalit man di ay og pahumot, perfume. Kini mga bata naibalo sila unsay gusto nila na perfume. Og nako, nganong gusto mo mag perfume, grandpa? Gusto na mo nga humot ka kay murag wala na kaligo og usa ka bulan. Just kidding. So ako silang gipalitan og so among balay karon humot kaayo. Tungod sige silang kada 30 minutos magpabangon ning mga babae na akong apo. And then so sa dili na ta maglangay-langay, muadto na kita sa kapitulo. Mag-review para atong masabtan ang sinulat ni Juan sa kapitulo 12, mag-review kita sa kapitulo 11 sa atong gitun-an sa usang semana. So guys, naa na ba mo dinha sa sinulat ni Juan sa New Testament? Magsugod ang New Testament gikan sa Matthew, Marcos, Lucas ug Juan. So kini karon matingala tag jutay or mo appreciate ha kay kining gisulat ni Juan, unom na lang kaadlaw usa si Jesus ihatag iyang kinabuhi. Pero mag-review kita sa kapitulo 11. Dito sa kapitulo 11 atong makita nga si Jesus wala dito sa Bethania, wala dito sa duol sa Jerusalem. Ang nagsermon siya sa Maayong Balita apan usa ka adlaw ni ana nakadawat siya og information, sulat ni Martha ni Maria. Kini sila mga amigo gyud ni sila ni Jesus. Kay kung mobisita si Jesus sa Jerusalem, adto mo puyo si Jesus silang balay. Og miingon si Martha, Jesus ang imong pinaka-amigo gyud. Nagkasakit, palihog dali dayon para imong maayo. Apan matingala kita ngano nga si Jesus miingon naglangay-langay siya. Wala dayon siya miadto na siya paghuman sa upat ka adlaw
nga gisigurado ni Hesus nga patay na si Lazarus o baho na kaayo si Lazarus. Usa pa siya miadto. Pag adto niya dito sa balay, mura gimahay siya ni Marta ni Maria nga kung napaunta ka dinhi, maayo nga mong igsuon. Pero gipungutanan ni Hesus siya, mutuo ba ka sa resurrection pagkabanaw? Mingon sila, mutuo kami. Mingon si Hesus, I am the resurrection. Whoever believes in me, even though he dies, will live forever. Mingon si Hesus, ako ang pagkabanhaw. Kung kinsa katong mutuo, musalig kaniya, adunay kinabuhi nga walay katapusan. Bisag namatay na sila. Nagsulti siya sa kinabuhi nga espirituhanon. So, miadto si Hesus sa lubnganan o bingin siya abrihan na langob kay mga tao dito sa langob ibutang. Abrihan ng bato. Miingon ang mga igsuon, Hesus, baho na kaayo ron. Upat na kaadlaw. Miingon si Hesus, abrihan lang ninyo. Pag abri nila, nakabaho na sila. Apan miingon si Hesus, Lazaro, bangon din ha. Si Lazaro mibangon o gihatagan og kinabuhi pag-usab. Walay laing makahimo ani nga makahatag og kinabuhi nga walay katapusan o kinabuhi nga yutanon kun dili siya Ginoo. Si Hesus iyang gibanhaw ang tao nga baho na kayo. So, ang uban matingala pa, ang uban dili mutuo nga si Hesus Ginoo. Yung sila tao lang na sila. Usanay mo bisita ninyo mingon nga tao lang na siya. So naabay tao nga makapabangon o makahatag og kinabuhi sa usa ka tawo nga baho na kaayo. So karon moadto kita sa kapitulo 12. Mabango. So guys, abrihan na ninyo ang inyong Bible sa kapitulo 12 sa sinulat ni Juan. And don't forget kung unsa ang tuyo ni Juan, unsay purpose ang aim gisulat niya. Mingon siya, aron nga kung kinsa tong motuo og mosalig kang Hesukristo, makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. So kining tanan writings ni may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. And then nay interesting kaayo nga kining kapitulo 12 hantod sa kapitulo 21 hantod matapos unom na lang ni kaadlaw. Usa ihatag ni Hesukristo ang iyang lawas. Usa siya ilansang sa cross unom kaadlaw o gikan sa 12 hantod sa 21. So nag-spend gyud og dako kayong time si Juan sa unom kaadlaw sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. So tan-aw nato ni. Gidihugan si Hesus dito sa Betania, mao na title. Guys, abrihan nato ang atong Bible. Kapitulo 12. Basahon nato. Unom kaadlaw sa wala pa ang kasaulugan sa pagsaylo, miadto si Hesus sa Betania diin magpuyo si Lazaro nga gibanhaw niya. 2. Naghikay sila panihapon alang kaniya, alang kang Hesus, o si Marta mo'y nagselbi. Samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan ubang kang Hesus. Unya si Maria mikuhag pahumot nga may gidaghanon nga mga tunga sa litro. Mahal kayo kini og hinimo gikan sa lonsayng nardo. Gibobo niya kini sa tiil ni Hesus ug onya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kahumot, sa pahumot. Unya usa sa mga tinun-an ni Hesus nga si Judas Iscariote ang magbudi kaniya miingon. Ngano wala man hinuon ibaligya kining maong pahumot og 300 ka denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. 6. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabos kundi tungod kay kawatan man siya. Siya man god maoy gipialan sa puntel nga sulunan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangkawkaw niini.
Apan si Jesus miingon, pasagdi siya ug ayaw idili kaniya ang pagtagana niini alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabos, miingon si Jesus, kanunay ninyong ikauban, apan ako dili kanunay uban kaninyo. So atong tan-awon, atong i-analyze kining mga bersikulo nga atong gibasa. So, verse 1, mingon siya, unom kaadlaw so wala pa ang kasaulugan sa pagsaylo. Kasaulugan sa pagsaylo sa in English, Feast of Passover. Dako kay ning fiesta sa Jerusalem. Ang ilang fiesta dili bulang, kaon, humba, pansit, dili, kundi celebration. Ilang hinumduman kung giunsa pagtabang sa Ginoo sa dihang ang ilang mga kagikanan ulipon dito sa Egypt. Kay ulipon sila. And then gisugo sa atong Ginoo si Moises nga kuhaon sila. Apan ang Pharaoh, ang hari mingon dili, tungod kay ulipon, daghan silang mga proyekto, maghimo og pyramid og free. Pakaunon lang nila ni mga slaves, pila ka milyon. Makapahimo sila dako kaayong building. So wa gyud siya masugot. Ang Ginoo gihatagan sila daghang kaayong plagues. Murag gisulutan sila. Wala gyud mosugot ang hari, ang Pharaoh. And then finally sa katapusan, mingon si Jesus, okay. Kanang tanang kamugulangan nga mga bata, pakyon akong magpadala kog anghel. And unsa may mahitabo, mamatay usab ang mga Hebrehanon. Apan miingon ang Ginoo, magpatay mo og sheep, karnero, og ang dugo inyong ibutang sa pultahan sa inyong balay. Aron nga ang anghel sa kamatayon mosaylo lang. Mosaylo sa inyong balay. So dili mamatay. So kining tanan ila ning giselebrar, gihinumduman kada tuig bisan karon. Mo na giingon lang kasaulugan sa pagsaylo. Dako kay ning celebration. Si Jesus miadto usab. Og so miadto si Jesus sa Betania diin magpuyo si Lazaro nga gibanhaw niya. So miadto siya dito. Og verse 2, naghikay sila panihapon alang kaniya. Alang kaniya kay nag-celebrate sila nga giayo ni Jesus gihatagan og kinabuhi si Lazarus. Pero dili ni balay sa ilang amigo nga si Marta, Maria ug Lazarus. Usa sa iyang amigo usab nga si Pedro. Si Pedro nga giyon naay sakit, leprosy. Apan naayo na ni siya. So dito ang celebration. Dili si Pedro nga disipulo. Kay dito daghang ngalang Pedro. And then so dito nag-celebrate sila. And then tan-aw natong nahisabo. Naghikay sila panihapon alang kaniya og si Marta maoy nagsilbi. Mao gini si Marta igso ni Lazaro nga siging magserbi dinagani usa ka panahon nga mibisita si Jesus. And then si Mary ang igsoon siging naminaw sa istorya sa atong Ginoong Hesukristo. Gusto naminaw sa teaching sa atong Ginoong Hesus. Si Martha naman siging galuto ug gikapoy na. Miadto siya dito sa atong Ginoong Hesukristo. Jesus, pwede ba ingnon nimo si Maria nga mutabang na ako diri gikapoy nako? Miingon si Jesus, pasagdi lang si Maria kay naminaw siya nako. So mao ni si Maria gustong mo alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Samtang si Lazaro ang igsoon, usa sa mga mitambong sa kan-anan uban kang Hesukristo. So mga bisita sila, ang mga disipulo siguro dito usab. So dito sila nangaon. Guys, na akong isulti ninyo. Kadaghanan ninyo o kadaghanan ako sa unang panahon usab, kanang giingon Last Supper nga murag naay lamisa. Si Leonardo da Vinci ang gadrawing. Dili tinuod na nga galinggot sila sa kalimisa, pero didto murag naghirag sila. Lain ang ilang style sa pagkaon. Relax lang kaayo ba. And then so
celebration dahil gikaon nila. And then unsa man nahitabo sa verse 3? Unya si Maria ang igsuon mikuhag pahumot nga may gidaghanon nga mga tunga sa litro. Mahal kaayo kini og hinimo gikan sa lunsayng nardo, gibubo niya kini sa tiil ni Jesus ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kahumot sa pahumot. Tanaw nato ni versikulo 3. Kining gihimo ni Maria nga gihatag niya ang pinaka kwarta niya. Dili kwarta kundi kining pahumot nga iyang gibubo sa tiil ni Jesus. Gabili niya og sweldo sa usa ka tuig. Kining pahumot gikan ni sa Himalayan foothills dito sa India. Sumahal kay ni. Kini gamiton usab nila ni panalitag wala na sila pagkaon, ila ning ibaligya para murag negosyo nila ba. Mao gini kabtangan ni Maria. Mao ni iyag yung kabtangan apan unsa may gihimo ni Maria. Iyang gibubo sa tiil ni Jesus. Dako kayong pakigugma niya sa atong Ginoong Hesukristo. O iyang gihatag ang tanan. So, maudini nato makita ang prinsipyo sa gugma. Mingon si Jesus, higugmaan nimo ang Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong hunahuna. Dini sa tibuok niya nga ari-arian, iyang gihatag tungod sa iyang gugma sa Ginoo. Unsa may atong makuha niini? Ikaw ako kung gusto kang musunod sa atong Ginoong Hesukristo, atong ihatag ang tanan. Ang pinaka-best nato, kitang tanan walay kwarta. Kitang tanan dili dato nga makahatag og sweldo nga imagine usa ka tuig nga sweldo. Kinsa may muhatag ni ana? Pero aduna kitay talento. Atong ihatag sa Ginoo. Aduna kitay panahon. Ihatag sa Ginoo. Aduna kitay mga amigo, atong inom mga amigo, hey, naami ministry sa Philippines nga motabang. Atong gamiton ang tanan para sa Ginoo. So, dinhi atong makuha ang gihimo ni Maria. Second, ato usab nga tan-awon nga nagpaubos siya gusto. Kaya sa unang panahon ang kultura, kung mobisita ka, so sa kabalay, ang pinakaubos nga servant, ang pinakaubos nga ulipon maoy muhuga sa imong tiil. And then ang gihimo din ni Maria, iyang gihugasan ang tiil ni Jesus, dili sa tubig kundi sa mahal kaayo nga perfume. Nagpaubos siya. Gi-worship, that is a sign of worship sa atong Ginoong Hesukristo. And then, naayusay akong nakita ang tibuok balay nalukop sa kahumot sa pahumot. Nalukop sa pahumot. Sa akong nakita ni ini usab nga kung ikaw sumusunod ni Jesus, kung ikaw Kristiyanos, mahumot ka, humot ka. Dili tungod sa perfume ang akong mga sinina karon, humot kaayo tungod sa akong mga apo nga, Grandpa, you don't smell bad. You don't smell good. Hatagan nila ko. Apan, ang atong kinabuhi, humot sa Ginoo ug humot sa mga tao. Mangutana ako kaninyong tanan, mahumot-humot ba mo sa inyong mga silingan? Ang inyong co-workers, humot ba mong simhoton? Ang mga anak nato, unsa may paglantaw nila? Ang tinud nga Kristiyanos, humot sa paglantaw sa mga tao, nga sila muduol sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pagkakristiyanon dili relihiyon, kundi relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Kung naa kay relasyon sa atong Ginoong Hesukristo, humot ang imong kinabuhi.
So dili ta magdugay sa kapitulo 3. Unya verse 4, unya adunay comparison. Dinay si Maria, Martha, mialagad, and then dinay comparison usa ka tawo. Unya usa sa mga tinuna ni Jesus nga si Judas Iscariote ang magbudi kaniya miingon nganong wala man hinon ibaligya kining maong pahumot og 300 ka denaryo. Sa unang panahon, ang sweldo sa usa ka adlaw, ordinary people, usa ka denaryo. So this is almost 1 year. Usa ka tuig nga sweldo. Og miingon si Judas, 300 ka denaryo. Sayang. Aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Murag maayo po, di ba? Ihatag sa kabos ang kwarta. Gisultihan na kini, maoy komentaryo ni Juan after 60 years, kay may numduman ni Juan nga, mabango, di na ito malimtan. Di po niya malimtan ang gisulti ni Judas Iscariot. Gisulti ni kini, mingon si Juan, dili tungod kay naluoy siya sa mga kabos, kundi tungod kay kawatan siya. Siya manggod maoy gipiyalan sa puntel nga sudlanan sa kwarta og nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. So wow, ato ding mabawan, usay matingala ko nganong gi-assign man ni Jesus si Judas. Nga Judas man gyud siya sa magkupot sa budget. Sa treasurer siya, nganong dili mas Matthew, nganong dili mas Pedro. Wala ko kay balo. Si Judas, common nato ni sa Pilipinas o sa ubang lugar, kay corruption, mariging corruption, dishonesty. Mo'y naibalo ko nga kadaghanang pobre nga mga nasyon sa kalibutan, ang leadership, dishonest, daghang dili honest. Usa sa reason. But we don't talk about politics here. So, kini si Judas, mahilig siya. Ang iyang heart ang kasing-kasing layo sa Ginoo. Apan si Jesus miingon, may sa gihimo ni Maria, pasagdi si Maria, og ayaw idili kaniya ang pagtagana. There is word pagtagana niini alang sa adlaw sa paglubong kanako. Kay kabaluta nga sa adlaw nga Passover, ihatag na ni Jesus ang iyang Lawas Friday. So, mingon siya, wala ko kay balo kung si Maria, nahibalo ba nga niyang Biyernes, ihalad na ni Jesus ang iyang lawas. Apan kining tanan nga nahitabo sa kinabuhi ni Jesus, nakamarka na ni, nakasulat na ni sa karaan nga tugon. Nga kining gihimo ni Martha ni Maria, nasulat na ni pila ka gatus ka tuig. Si Jesus ang fulfillment sa prophecy sa karaan nga tugon. Sa mga gitagna, si Jesus gitagna na kung unsay himuon. Yun siya, kini gitagana sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabos, mingon si Jesus, kanunay ninyong ikauban, apan ako, dili kanunay uban kaninyo. Dili bo ti pasabot nga si Jesus, walay pagtagad sa mga pobre. Apan giingon niya nga, ako duol ng ilansang dito sa cross. Ang laraw sa pagpatay kang Lazaro. Sa laing bahayan, usa sa dakong pundok sa mga tao ang nakabalita nga si Jesus didto sa Betania. Busa na ngadto sila didto dili lamang tungod kang Jesus kundi aron pagtanaw kang Lazaro nga gibanaw ni Jesus. So kining mga adlaw Feast of Passover, pila ka milyon ang moadto dito sa Jerusalem ug daghang nakadungog may tungod sa gihimo ni Jesus. Nga usa ka tawo nga namatay na ug upat ka adlaw baho na kayo, gibuhi ni Jesus. Gusto nilang lantawon ng ebidensya. Gusto nilang lantawon ang tao nga nabuhi. Gusto nilang lantawon si Lazaro gyud.
And then tungod niini ang mga kadagkuan sa mga pari, mga leadership nga dili gusto nga kontra sa atong Ginoong Kristo, naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro. Imagine gusto nilang ang mga Sanhedrin, ang mga religious leaders para mawala ang ebidensya. Patyon usab, nakaplano sila nga patyon si Lazarus. Patyon nila usab. Kay tungod kaniya, mingon sila, kay tungod kaniya, daghan sa mga Hudiyo ang namiya og mituo kang Hesus. Wow, kining pulong mituo kang Hesus. Guys, daghang mituo sa panahon ni Hesus. Mutuo ba mo? Nga si Hesus mao ang gihatag sa Ginoo nga mao'y muluwas sa atong mga sala? Kay balukaw din sa kalibutan karon, daghang mga tawo nga dili mutuo nga si Hesus gipatay na banhaw. Dili gani mutuo nga si Hesus nga kapabanhaw og patay. Ang uban moingon, ataw lang na si Hesus. Naabay tawo nga makapabanhaw og patay? Tell me, sultian nimo ko naa ba? Wala. Apan gusto lang miingon nga ipakita ninyo sa Biblia nga si Hesus miingon, ako ang Ginoo. Mao dayon na. Tudloa sa isulti din na sa versikulo naa ba? Apan ang kinabuhi ni Hesus, ang iyang gihimo, makita nato nga siya ang Ginoo. Siya ang maghahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Siya ang nagpabanhaw sa patay sa baho na kayo. Siya ang kung naay dako kung unos, bagyo, iyang gipahunong. Power na. O makita nato sa karaan sa Revelation nga miingon nga si Hesus walay sinugdanan o walay katapusan. Ginoo na si Hesus. Ug unsay nahitabo dinhi ingon verse 11, kay tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo nga namiya og mituo kang Hesus. Mutuo ba mo ni Hesus? And then moadto na kita sa verse 12. Ang madaogong pagsulod ni Hesus sa Jerusalem. Mao ni adlaw sa Lukay para sa ato ani, Domingo, unang adlaw sa semana. And then Domingo, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, upat na lang ka adlaw nga ihatag ni Hesus ang iyang kinabuhi. Basahon nato. Pagkasunod adlaw, ang bagang panon sa mga tao nga mitambong sa kasaulugan sa pagsaylo, nakadungog nga taliabot na si Hesus sa Jerusalem. Busa nanguha sila mga palwa sa palmyra og nang gula aron pagsugat kaniya og naninggit sila. Dalaygon ang Dios. Bulahan siya nga miani sa ngalan sa Ginoo. Panalanginan sa Dios ang hari sa Israel. Importanteng word pulong isulti. Dalaygon ang Dios. Bulahan siya nga mianing sa ngalan sa Ginoo, si Hesus. Panalanginan sa Dios ang hari sa Israel. Si Hesus ba ang hari sa imong kinabuhi? Kining gisulti sa mga tawo nga miabiba kaniya, nasulat na puna sa karaan nga tugon nga ang hari, ang manluluwas, musakay og gamay nga kabayo nga musulod sa Israel. Verse 14, si Hesus mikuha og nating asno og mikabayo niini. Sumala sa giingon sa kasulatan. So nasulat na ning pila ka gatos ka tuig ang gihimo ni Hesus. Siya ang fulfillment sa karaan nga tugon. Dito gikutlo verse 15. Ayaw kahadlok syudad sa Sion. Ayaw kahadlok Sion sa unang panahon Jerusalem na. Aniya ang imong hari. Nagkabayo sa usa ka nating asno, donkey. Nasulat na ni ang gihimo sa atong Ginoong Kristo. Nga ming sila kini ang hari. Ang problema nila kang ilang paglantaw god sa usa ka hari sa pag-abot sa Misaya, usa ka general, usa ka military leader. Kay silang tanan gikarate sila. Under sila sa Roman Empire. Ang Rome sa unang panahon, iyang tag-iya niya, na-conquer nila ang kadaghanan
England, Yugoslavia, Saudi Arabia, Africa, nakuha niya to. O sila usab nga dinha sa Jerusalem, makaluluoy sila taas kayong buhis. So gusto ginila nga naay hari nga moabot nga pildihon ang mga Romano ang ilang pagtanaw sa ka-general. Apan pag-abot ni Jesus, ang usa ka general magsakay dako kayong kabayo. Apan ang misulod sa Jerusalem gamay kayong kabayo. Walay sundalo. Siya usa ka conqueror. Sundalo siya sa kasing-kasing. Dili sundalo sa political. Kundili siya ang hari sa tagsa-tagsa kakasing-kasing sa mga tao nga mutuo kaniya. Gusto ba ninyo nga si Jesus ang hari sa inyong kasing-kasing? And then, verse 16, ang iyang mga tinunan, wala makasabot nining katong higayuna. Apan sa dihang gibayaw na si Jesus ngadto sa himaya, na hinumdum sila nga ang kasulatan naghisgot niini mahitungod kaniya o nga kini gibuhat ngadto kaniya. Kasulatan Old Testament. 17, mitaho sa nahitabo ang mga tawo nga uban ni Jesus sa diyang gipagula niya si Lazarus sa lubnganan o gibanhaw. Gisugat siya sa mga tawo kay nakadungog man sila nga gibuhat niya kining dakong milagro. Busa nag-ingnanay ang mga Parisiyo. Nakita na ninyo, wala gayud kitay mahimo, tanawa ang tanan misunod na kaniya. So daghang kayong mga tawo nga misunod ni Jesus. Daghang kayong ni-appreciate sa atong Ginoong Jesucristo. Apan excited lang sila. Excited sila, o wala sila kabalog kinsa si Jesus. Daghang mga tawo nga nahibalo nga party ako sa karelihiyon, excited ako. Apan naibalo ba gyud kita kung kinsa si Jesus? Hinaot punta nga sa atong pagtuon karon mahibaw-an nato walay laing makaluwas ka nato. Ikaw ako dili makaluwas sa atong kaugalingon. Ang atong pagkarelihiyoso dili na makaluwas. Ang atong relihiyon sa atong Ginoong Jesucristo. Kung kita akseptahan nato nga kita makasasala, iya kitang limpyuhan. Ug musulod siya sa tagsa-tagsa kakasing-kasing. So ang pagkakristohanon dili relihiyon, kundi si Jesus nagahari sa imong kasing-kasing. And then kung siya magahari, makaalagad na niya ta. Makaalagad kita. Parihan ni Maria nga iyang gihatag ang tanan. So, unsa may atong buhaton karon? Mutuo ba mo nga si Jesus ang manuluwas? Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga ikaw ang among manuluwas. Daghang salamat nga ikaw makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Daghang salamat nga ikaw makapalimpyo sa among sala. Daghang salamat nga ikaw ga-preparar og lugar sa ugma damlag. Daghang salamat nga ikaw magahatag namo og kaluwasan, kalipay sa kinabuhi. Kay bisan unsa kalisod sa kinabuhi namo karon, kay kami mga bisita lang dinis kalibutan. Apan adunay matahom nga lugar nga among ituan. Lord, tabanga kami nga kami mabango, maayo nga kami mahumot sa isig katawo namo. Makita nila ang among kinaiya. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manuluwas. Amen.